Nagpagawa sa kamanduan ang lokal nga kagamhanan sa Magsaysay, Davao del Sur nga pahugdan ang pagpasulod og karning baboy ug pork products sa maong lungsod. Ubos sa Executive Order number 9, mandatory na ang pagbuntar og anti-ASF ug avian flu checkpoint alang sa nagunang kadalanan sa lungsod. Lakip sa mandato ang pagpailaw sa mga processed meat products sa License to Operate o Certificate of Product Registration nga gi-issue sa Food and Drug Administration o Veterinary Health Certificate gikan sa Provincial Veterinarian uban sa Handler's License. Alang sa processed meat products nga dunay sagol nga baboy gikinahanglan nga fully cooked o napailam sa heat treatment. Alang sa imported nga karne, kinahanglan nga makapakita og dokumento nga gikan kini sa non-ASF nga nasod. Gikinahanglan sab mapakita ang dokumento nga gi-issue sa National Meat Inspection Service. Samtang didan nga makasulod sa lungsod ang mga imported nga hayop sa mga lugar nga kumpirmadong dunay kaso sa ASF ug avian flu. Tumong sa maong kamanduan nga masiguro ang seguridad sa pagkaon sa lungsod ug mapungan ang pagkuyanap sa ASF.